Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Sos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini nagyan po inyo boss nga nagad sa kahanginan kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y pa makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga kaigsunan nga Miyerkules o gapit sa 17 na. Buwan karon mahigala sa Hunyo tuig 2026. Straight to the point. Sa gihapon hatagan tagpagtagad ng mga issues nga may labot ang lungsod. Nagbagang mga expose, naguna mga reports. Dinhila man gyapon mga higala sa atong pagbanuban. Nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong buntaga mga kaigsunan. Pag-asa nakapanglantaw na karon og strong El Nino sa katapusang quarter karong tuiga. Straight to the point. Ato masinati na mahigala ang labihang inita, no? Nag-abot gyud ini mahigala sa strong El Nino mga sukid tig paminaw. Nagantaniga pagtagad do buntaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, kapulisan sa lungsod sa Tabugon nakig-alayo na karon sa mga police station sa amihanang bahin sa Sugbo. Alang sa pagpangita sa nag-viral nga riding in tandem sa snatcher nga ulahing nakabiktima og usa ka babae didto sa lungsod sa Tabugon. Straight to the point. Dito sa Tabugon dito sa Bourbon, no? Tabugon to mahigala sa may ilihan. Purbida to mao mga snatcher mga kaigalaan. Riding in tandem mga higala. Snatcher in tandem to. Nagpasumangil mahigala ni abot dito sa probinsya, mingaw mga kaigalaan. Mangutana in taon sa Tagbalay kung kaila ba mo aning tawhana mo ni mauna paghuman dito ng misnatch mga sukit paminaw ng labni sa kwintas in taon sa usa mahigala katiguang dito. Taga-tarig pagtagad do butaga I hope ang atong kapulisan diha sa may Tabugon o sa northern part of Cebu. Dili na first time nga nakabiktima din ng mga tawhana diha. Dito sa Bugo o dito pa sa unahan sige nagkabiktima ng mga tawhana. Palihog no, ayaw ninyo katulgi na. Amayo masulbad na mga problema kaya ron nga dili pa makabiktima pagdaghan kanang maong mga salbahis dagko ba mga lawas. Straight to the point. Unya nang lab nilang mahigalas tiguang. Duha ka mga tao, no? Ang usa driver, ang usa maoy snatcher mga sukit tig paminaw. Kunuhay mo adto mga higala muhunong dito sa balay nga mingaw-mingaw kunuhay mangutana. Gipakita pa sa cellphone kay ilaba ka aninang mao ni mo na. Paghiman-himan mga kaigalaan ng labni di ay sa cellphone sa ng labni sa kwinta sa usa ka tiguang nga ilang di pangutana. Straight to the point. Unya di ni first time. Doon na pa yung mga panghitabo ini dito sa Daan Bantayan, dito mahigala sa Bugo, ha? Sa northern part of Cebu, hinaw to ta mahigala nga maaksyonan sa atong kapulisan. Straight to the point. Dito San Remigio, sus grabe ha. Nya pagtan-aw pa sa video, mao da ining tawhana, mao ni mga tawhana mga kaigalaan. Taga-tarig pagtagad do butaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin, konsehos dakbayan sa Sugbo ni Uyon sa sugyot ni Vice Mayor Tomas Osmeña, pag-awhag ni Mayor Nestor Archibal nga isyuhan og cease and desist order ang Monterasas de Cebu hangtod nga makumplito ang ilang flood control water catchments. Straight to the point. Kata sinig pagtagad do butaga mahigala kay ang Monterasas gisuspenso man mga kaigalaan sa DENR human sa bagyong Tino. Unya naon sa hitabo amigala kalit man lang nalibkas ng suspension. Mausab mahigala sa kini ang basurahan indiken nga gisuspenso sa DENR. Natingala naman lang tangan ni balik na ang operasyon kina okay na kuno. Ato ning hatagag pagtagad mga sugid di paminaw dito sa may Binaliw. Muna natingala ang mga konsehal, nga ngano man ningo man mahibaw ang konseho sa syudad. Nag-operate mong business diri mahigala sa Cebu City. Kunya kana ra ba nga matang sa business nakadisgrasya, og mga tao? Straight to the point. Ato ni mahigalan tagag pagtagad. Unsa man ni mga kaigalaan ni Pakpak mahinuon ni Inday ni Pakpak ni kay ato na take up ang issue nga kinahanglang mahibaw ang konseho kay na blind ang konseho ini, karon abtik mahigalang konseho mo nang Pakpak.
ato ni tagag pagtagad kasama kay abdik ang konseho nga nakabantay unsa man ning kalakiha. Ano ni operate naman og balik nga may kahibaw? Straight to the point. Ato ni tagag pagtagad lubutaga sa atong pagbanuban usab ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa laing bahin ang sandigang bayan ni Mando og 90 kaadlaw nga preventive suspension batok ni Senador Jinggoy Estrada. Straight to the point. Ato sa nagpagtagad lubutaga mga kaigalaan no sa pikas nga bahin kagahapon atol sa Senate Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Black. Doon naman sa lipadayon unta nga Blue Ribbon hearing, medyo nagkaguliyang mga sukid di paminaw kay kadtong wa na nila gi nakadesider sila nga dili na ipahigayon sa Senado. Kay ang Senado mga kagalaan moangkon man si Win Gatchalian nga siya na mga higala may magbuot sa Senado. Mao na nga gi-lockdown man to mga higala dili pasudlon ang mga magpahigayon dito mga kagalaan og hasta gani mga senador giinan sila dahil di na sa kasudlon ang mga bisita. So aron nga way gubot nangita sila og laing binyo. Ang problema pagpangita nila og laing binyo nga maghearing na unta kagahapon sa Senate Blue Ribbon Committee hearing sa Cayetano Black. Kalit mga higalang ni kanselar ang binyo. Ang tag-iya sa binyo ni kanselar og kalit nga dili madayon ang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto sa ilang lugar. Straight to the point. Ngano ka? Nganong kalit man ni kanselar? Ha? Magduda sa tamahigala nganong nakalit ni day? Wa ba ka ni hulgaa? Wa ba ka ni mahigala gi pressure? Unsa may rason? Wa man mohatag og klarong rason, ha? So wa madayon ang ilang Senate Blue Ribbon Committee hearing didto sa binyo gyud. Nga originally maoy gi announce mga higala. Straight to the point. So nibalhin og laing binyo. Matod pa ang mga senador sa Cayetano Black nga musud unta gibabagan sab nga di makasud. Straight to the Kung point. sa man ang kalakiha mga sukit di paminaw. Damor magod nga babagbabagan, damor nga murag magkakuan hinon ang mga tao mainteresado na hinon day kuryoso mga tao ngano man gyud unsa may problema. Ngano man nga ilang pugna ni mahigala nga mosulti. Straight to the Ang point. mga Marines, mga sukit di paminaw sa ilang pagdala sa mali-malitang kwarta. Straight to the point. Na ato ni tagag pagtagad mga sukit di paminaw kay sa pagkakaroon sa ako nang giingon si Cayetano pa man mahigala maoy Senate President mas bugat og legal backup mahigala si Senator Alan Peter Cayetano iskumparar ni mong Win Gatchalian. Pero karong hapon doon na may ipahigayon mahigalang special session ni patawag mahigalag special session onya matod pa doon na may mubali nga senador gikan sa Cayetano Black mo nga mubali manghigala diri sa Gatchalian Black matod pa mahigalagi panghulga sad mga sukid di paminaw. Straight to So the point. makakuha na sila at least 13 okay na. Ila na mahigala ang liderato. Kung ay prangka-prangka ang pag-istorya andas balao, dapat as of now, mahigala prangka lang yung pag-istorya, si Cayetano mooy dunay dako nga legal backup mahigala under the Constitution ikumparar ni mong Win Gatchalian. Straight to the So point. ilang side ni Win Gatchalian, mantinir lang sa mong Abilino case pagkakaroon, patuuhon lang sa mga tao sa Abilino case, iduot yun, ipugos yun, mahigala nga, mahaom ang Abilino case. Na sige lang, pero karong hapon, siguruan na lang ninyo nga matrisi na yun. Kaya kanang Abilino case, mahigala bida. Iting lisura yun, kaya mahigala mo yung iduot yun, ug maayo. Sa ako nang giingon, mura nagsapatos, mahigala nga, di yun haom, imog yung ipugos, di naluthan ka. Kalau butaga tagan tanig pagtagad sa atong pabanuban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Pero point. atong klarohon ni mahigalang 18 Marines ug doon na pay dugang mahigala nga ni tunga mga kaigalaan dapat gyud ning unta nga maklaro day ug paubos og cross examination unya maklaro ning mga pictures o mga videos. Ang government naa tanan resources government. Na ang NBI, na ang cybercrime, mutuo ka day nga hanto doon wa pa na nagi-check o na-check na ila kay bawas lang authentic na. Straight to the point. Wanang wa na pagawas. Klaro-klaro na ba? Kanang mga videos nga ilang gi-present, kanang ilang mga pictures nga gi-present, iklaro ko no. I-check ko no sa naman tanan ang government na tanan resources nga maka-check AI generated ba ni or authentic ba ni nga mga pictures o mga videos. Straight to the Para point. maklaro kay mingon mahigala nga authentic ni awda. Medyo lain na pud na mahigalang klarohonon. Kay moingon AI generated ni, wala gyud na ginamagama ra na kay karon kung panahon na pwede maka magama-gama good picture. Agila ni mo AI. So kung maklaro nga AI generated na, di bakakon, klaro ng bakakon ng mga Marines. Pero kung tinuod na nga mga pictures, unsao man na paglusot ron?
Ni anang pahinog kadaghan, permiro si Gutisa na ito unang migawas. Ilang gipugnan si Sergeant Gutisa karon ang gawas ang 18 Marines. Karon gipugnan ang 18 Marines karon nanapoy laing ni gawas mahigala nga mga Marines na 22 na hinuon. Siging pugong-pugong ni daghan mahinon dai murag wa magpakita nga nahadlok ba? Ha? Ato ni tagay pagtagad no butaga sa atong paban-uban usab dining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Napun-an na ba ni mga tao nga nakadawat og mali-malita matod pa? Ato ni hatagag pagtagad mga kagalaan. Pero mo lagi nagingon og naa ni mga pictures kada mao mga pictures tinuod ba na o dili ba? Og AI generated automatic na bakakon ng mga Marines. Pero kung tinuod na mga pictures, ipaklaro na po na kung anong naunsa nga naa ng mga pictures dai. Ipaklaro na po do. Sige, ang kunang tinuod na mga pictures, ang anong naabot man ng mga pictura, pwede man nga maingon mo nga, birthday na, inana. Mo na naka-picture, pwede po mahigala katong giingon ni Ridon, mga kagilang Congressman Ridon nga, nakadawat og malita-malita day, pero ang soday ko no mangga. Tagad lumutaga mahigala sa banuban karon ning atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the Kung point. atong tuhan ni si Ridon, Congressman Ridon nga mangga ang sod sa malita, kamahala pa po nga nung isakay man po helicopter ng mga manggaha. Di ka malkansi ito negosyo ng kalakiha day nga isakay helicopter ang mangga, ha? Nya isud og malita-malita mahigalang mangga pwede naman isud og basako. Kanang ka Ridon, sungog ba ni, bugal-bugal ba ni, pero maigo siya siyang kagulingong bugal-bugal. Anong kinahanglan man ka og mga ex-marines, may mo escort anang mangga lang makaday suod, ana? Og mangga lang ganina, ibutang ng sako, di na tayo mo gastong malita, mahal ka ng malita. Og mangga lang ganina, anong kinahanglan man kang mga ex-marines, gyud nga dunay mga background day nga, naadto gyud gubat sa Camp Abubakar. Nga mo escort anang mangga ra makaday suod ana. Dili kinahanglang isakay pag helicopter ka ng mangga. Unya inigabot dito mahigala tugpa sa chopper. Sugaton mahigalang mali-malita ug mangga ra suod ana ngano isakay pa mangi bulletproof nga van nga mangga ra makadi ay. Kaluhon tani mga sugid dig paminaw kiniguban pang mga isgutanan niyo mabati exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM.